Ngaon ta mga idol. Natay udlot sa gabi oh. Nagigataan. Gisagulan og sili tulo ka buok. Og kanon. Ito na yung butang dire. Piso kang gata mga idol. Gabi. Nunod. Ano dia? Kinamuto na ito ni mga idol. Gabi. Init ba? Agululoy ah. Damoy itong mga idol. Tapos ang mukbang.